Makapuso gipanglantawan nga maayo ang panahon nga atong masinati karong adlaw. Suma sa pag-asa, makasinati kita og madag umong panahon nga dunay mga localized thunderstorm uuwan nga mugna sa easterlies. Padayon sab nga makaapekto ang easterlies sa silangang bahin sa Visayas ug sa Mindanao. Samtang sa atong heat index forecast, posibleng moabot sa 35 degrees Celsius ang masinati karong adlaw sa Tagbilaran City sa Bohol. 34 degrees Celsius usab ang heat index sa Tacloban Leyte ug Dumaguete Negros Oriental ug 33 degrees Celsius ang posibleng heat index sa Katarman Samar kini matud sa pag-asa. Samtang mag-amping kita mga kapusong Sugboanon kay kagahapon miabot sa 37 degrees Celsius ang heat index sa Sugbo. Kanunay nga mag-I am ready sa grabing kainit, magdaog payong ug magbaon og tubig aron malikay sa heat stroke ug heat exhaustion. Dugang pahimangyo sa pag-asa nga likayan ang pagbabad sa taas nga oras, ilabi na gikan sa alas 10 sa buntag hangtod na sa alas 2 sa hapon.